nakasulto ta, nakadungog ta sa dagang higayon kanang linya nga ginaingon, naghulat sa wala. Naghulat sa wala. Waiting in vain. Sa akong tanaw, usa na sa mga pait nga ato ang kasinatian. Kay una sa tanan, di ra ba gyud ta gusto og maghulat? Kung pwede pa lang, dali-dali tanan, instant tanan. Muna ang atong instant culture karon, popular kaayo, no? Just at the tip of your finger, naanadayon ang tanan nimong mga informasyon ngayon mong gusto. Muna di ta gusto nga maghulat. Pero mas labaw pag yun nga di na to gusto nga. Samtang naghulat ha, sa gidugayon, wala di ay. No? Huwag niyo digapon tayo gihulat. Huwag yapon tayo makuha. So, ngayon tag, naghulat sa wala, maunay pinaka, usaka pait nga mga ngayon na to, kasinatian sa ato ang kining ordinary nato ng mga kasinatian. Mga igsuon sa atong ebanghelyo karon, nadungog nato ang maong pangitabo nga giayo sa atong Ginoo si Jesus ang usa ka paralitiko. Kining maong pag-ayo sa ni Jesus sa maong paralitiko sa usa ka masakiton. Very few instances lang ni kung nakahinumdum ta nga bisan gani ang pag-ayo kaniya, walay ingon nga naay requirement sa pagtuo. Diba kasagaran, yamang tanawon, naabag yun yung pagtuo. Ug tungod sa pagtuo, naayo ang maong masakiton. Muna ang kasagaran naton madunggan. Ikaduha, in most cases, ang masakiton mismo, mao'y nang hangyo sa atong Ginoo nga sila o siya mamaayo. Pero kini talagsaon, no? Murabag initiative na mismo sa atong Ginoo nga sa iyang pagkakita naghigda, labaw pa nga giingnan siya nga dugay na kay na siya diha. 38 years na siya na paralitiko. So mismo ang atong Ginoo nag-take og initiative. Siya ang una nga miduol sa paralitiko ug iyang giayo. Pero gusto nako nga atong pamalandungan kining bahida sa Ebanghelyo sa pag-ayo sa maong paralitiko nga human siya nga naayo o nakig hibalag, no? Nagkita sila ni Jesus ngadto sa templo, giingnan siya ni Jesus, tanawa, naayo na ikaw, ayaw na pagpakasala, aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad na nahitabo. Tatupadunay warning, agihatag ang atong Ginoo. Pero kini, nagsuggest sa atong tanawon pag-ayo, ayaw na pagpakasala. Tanaw na ito. Sa ito pa, ang warning dahil sa atong Ginoo, dili lang kay tungod sa iyahang sakit na mahiagom siya sa labaw pa nga pait na sakit. Sala ang istorya ng diri. Sala. Pero mangutaan na ta, kung saan may sala aning tao na paralitiko? Sa sulod sa 38 katuig na naaraman siya diha, na pagbiday siya ay mabuhat niya sala, lisod na gani kayo ang iyahang sitwasyon. So, unsa ka ang sala, nag-iisgutan din ni Jesus, niining tao, sulod sa 38 katuig. Matod pa sa usa ka New Testament expert, New Testament scholar, masabtan ko nun nato ni kining maong gihisgot ni Jesus kung sa gyud ning matang sa sala, kung atong panawon ang mga inuntag quite recent discoveries diha sa Biblia. Ang kining mga biblical archaeologists, sayod man tang manang archaeologists, mga tigukay ra man sila sa kung ano, sa mga ancient nga mga lugar. So dito na sila yung mga madiskubrihan na doon na day mga structures kaniadto ilalong sa yuta nga tabunan na ba. Sa ilang pagkalot, ilang na diskubrihan, nakita nila na kinidi ay gihisgot diri nga kanang pool o Bethesda, kanang linaw sa Bethesda. Linaw, pool na siya, no? Kanya doon ay lima kapultahan
Atod pa sa description, dili ni kanang kasagaran nga establishmento sa mga Hudiyo. Dili ni ingon nga makita nimo nga daghan ni sa mga Jews na mga unsa ni nga establishmento. Asa din nigikan? Ilang nadiskubrihan sa in the ancient Mediterranean world, labi na dito sa mga pagano nga mga lugar, daghan ning mga maong establishmento na ay swimming pool, aw pool, lili swimming pool, na ay pool, linaw, kunya na ay lima ka pultahan, 5 porticos. O diri, ilang nasairan nga naada ituo-tuo kining mga pagano na doon na sila'y duha ka Diyos-Diyos na ginanlan og Serapsis og Asclepius na kining mga maong Diyos-Diyos makaayo. Sa ato pa, kung atong tanaw ning maong structure, kunya pagano dahay ni nga practice kani adto, dunay mga Hudiyo nga na-influensya sa maong pagtuo na pagano. Muna nga siguro pipila kanila ilahag yung gituyo nga naan ng awat nagsundog-sundog sila ba sa mga pagano na naapod sila ay linaw, uipul, buhatan po nila og lima kapultahan sa ilang tuo-tuo nga kumusaka ang tubig, makapang manghunaw sila, manghuga sila, mamaayo sila. Pero wala may taho na naayo, gikan diha. Sa ato pa, karoon ng pangutana, balik na sa pangutana, unsay sala sa maong paralitiko na naayo? Idolatry. Pagsimba-simba sa mga Diyos-Diyos, sa mga pagano. Sa ato pa, kinitawhana, wa yun kayo kaila kung ginsa ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, na mao'y gisimba sa mga Hudiyo. Mugani, kung siya kakita yun kay Jesus na sa dihang naayo siya, no? Bagay, di mo ka siya buta, no? Kailangan ka siya. Kung siya kaila lang yun kay Jesus. Pero sa dihang nakahibalag niya ni Jesus diya sa templo, nakaila na siya. Gani peligro pa gani ang gibuhat kay iya na nung gitugan sa mga Hudiyo na si Jesus dahil itong nag-ayo kaniya sa adlaw nga ipapahulay. Mga igsuon, kini ang paha nagtudlo sa maong paralitiko na sayop ang iyang gisimba. Dili Diyos. Usa ka tinuhuan lang na dili tinuod nga Diyos. Mga igsuon, indot kayo nga karong sulod na ta sa kapila naman ni adlaw na ika-28 nga adlaw sa 40 ka adlaw nga ato ang pagsulod sa ato ang mga Lenten practices, Lenten observances. Nindot siguro kayo if we have to check also ourselves. Doon na ba tayo mga Diyos-Diyos diha? Doon na ba yung mga Diyos na ginagmay? No? And then we ask the Lord na hinahinay nato ng wad-on ang ato ang mga Diyos. Diyos-Diyos. Kay usa lagyod ang Diyos. Matod pa sa usa ka spiritual writer, matod pa niya. Ipangutan na siya, what is spirituality? Ano siya? Ang spirituality, quite simple. It is the use of the mathematical function of subtraction and addition. Spirituality means subtracting that which is not of God. Ato pakwaan nato ang butang nga dili iyaha sa Ginoo, dili makadala nato duol sa Ginoo. Ug atong dungagan, we have to add that which brings us closer to God. Amen.